Parang kando. Sana ka mo yung kuya bakit mo isip kayo mga kuntana na ba ni? Ang may kinay. Tao rin. Kanang, hindi mo sana para bata. Dong, kanang asa ro dapit ang babuyan nila ni Pare Ricardo. Kanang, alias Yoyok ba? Kanang ubos? Muna ilang Yoyok niya. Niya ang pangadyo na niya Cardo no? Okay, katayas. Dito, maujud. Sakto gidong ingon din niya. Nagihatag niya ako sa skits sa mga padlang. Kanibutar ba niyang mga baboy no? Nga mo'y ako ang mahibawan. Kay naay kumpleto. Nagsakto sa anday. Dagko kay lawas. Tag sa kadupa. Mubok raman sa kadupa. Ato duhaon kadupa. Ana na din eh. Salamat kayo ha. Akong atuon dito kay bangutan-on ako siya. Ug unsay pamaagi sa iyang sikreto sa iyang mga baboy. Nganong nang yun anak man siya kadupa. Kasi ayo ang mga anday. Unya ang baktin pa lang gani. Sobra na sa bara. Ato. Siguro ni ang ito sa bata. Kinalo mo mga baboy. Dagko sa lay. Narasi pa ni Carlo pre. Pre. Saan lagi ka? Pre. Okay, pre. Saan lagi ka? Lagi ko pre kay. Kaya ko wala kang kini mo ang dapat ka tumoy. Pagka mo ka dito mo anay. Ang tumoy ako eh. Super ba ni mo patay pre? Dili man ko matakan pre. Ang toyo pa. Dato importante mo kay. Mangutan ako nimo. Unsay sikreto mo? Dandaw ani mo buyan mo kay pati mga tagad lawas. Ang sayo na kaya pre, ang sikreto ang ilawag na ko pre. Unsa na sikreto mo pre? Siya ra pre ay. Mo yang ako ang lawag pre. Amo ko sa ana, mo siya lakiting. Wow. Naay mag kanang anak, may mga anak. Tanawa ka na ko pre, sukay mo kaon. Hostiman. Ang nagbuwas baktin ay pre. Dako kayo pre. Pero di lang sa kanang ko pirmi paliw pre kay murag maliwat na ako imong baktin. Tungtong naman anak ko na baktin na pre. Dili kay tabo nga. Ako ni anak. Mo ni sa sikreto pre. Sa mga baktin pre, o sa diya ko ilaw pre. Hindi siya. Promix, Piglet, free starter. Promix piglets. Free starter. Free starter. Oh, lawa pre. Gusto kayo mo kaon akong mabaktin na ni pre. Tanawa mga lawas pre. Mao day nga parihan ako katag-as ning imong baktin. Sa idol pre og mukaon na sa kakuan ano haron mo tubo sa kuparehas Bye pa. Bitaw pre, kini imong mga baktin pre. Kay pagti mga nidutag lawas, nahulot na ikalin pre. Ano ta pre? Pero ang wa pa lang mga anak gisaara na. Kanindong tama o di nga idungog di ka dili sa tungsod sa balanban nga nakti baboyan dili magpinlan og baktin imong an O mao di nga hawa na hawa. Akani pre ba ko siya nako. So hapit na po na mga anak. Ikaw ka na po na nako siya pre o naktiting. Naktiting na po ilaw. Ano balik ko na ang mga baktin ini panganak. Pagkanindot sakto gina pre mao na ako sundon unya ako sila hangyon pre ang uban nga mga tao sa lungsod sa balanban labi na kung magbugay sila baboy ang ilang gamiton nga law pareha nang imuhang gigamit karon. Di lang sa Balamban pre, natay daghang may lura agbibit sa Tibuok Cebu pre. Sa Tibok Sibog yun! Oh, Ako sila ngayon! Kutob sa makikita ang pagkadungo ganiro na anong biso yan? Pre, natay may lura agbibit sa Balamban. Natay may lura agbibit sa Toledo. Barili, Pinamungahan, Aluginsan, Lapos ng Santander pre. O mulapos pag yun ganito sa Bantayan Island pre. Kita na ang may lura agbibit supply anaa sa inyong mga lungsod. Yes! Maudi na yung among! Ano na itong duulon di ay? Pero amo, mga tao, kinsa itong ganahan nga magbaboy. Sige mo kalimot sa giingon sa akong kupare nga mga agribensor. Sa laog. Sa di pa sa one pre, mga gwapa pa kita mga kasir. Wow! Mga gwapo sa ilang mga utility. Liwat na to. Liwat na ito. Kaya ngalan, ang imong aday pre, kalmon gini mo payo. Kay tinuod, grabe ni kadlaw. Sige, pwede ko mapaliwat na rin alay. Ay na, pwede na pre. Dili ako mo. Ay, okay, magkamay ang akong bakti. Ba't sila man imong gamaya? Bitaw pre, kung naa ito mangita na po baktin pre, o di ba, mungutana, ako sila sutian. Ikaw may akong ulon. Sige ka na pre. Okay, sige na, hangyo ba sila? Sige, hangyo mo sila. Okay, Atong lahat saan nga pre, mo pre. bawa sila siya. Hag! Haggista. Hagdista! Nawa na na tuloy dagko kay mga tiyan. Wow! Mga Pila ka na pis. Sana siya ang sikreto pre. Dagko kay tiyan. Ako na lang yung mga ko. Tingnan mukhaon ko ang mga lawga. Parang ang brako ko.
Special guest din na ako no, special na akong bisita ron ako ang giyari, ang ako ang kumpare Cardo. Niya ang apelido ni Katayas kasi mga babuyan niya ako sa pasultiyon. Para na tong mga katawan nga nagbuhay ron og mga baboy sa laing dapit. Oh, mao din no, salamat kayo Rurong Tugsok na imo kong bisita. Okay, pre, may sa pre. May sad nga nakay natunan ako. Yes, tinuod na. Tudluan kita sa Oh, okay, Aron mo sinso. Oh, tudloy ko pre. Tumo ka. Sakto Oh, okay. sa katong na-follow sa channel ni Tutong Tugsok no, palayon ko follow and share, like. Mao na kanang natay mga kasir niya sa ato ang Agmay Lura Agreement Supply. Please like and support our vlog ni Tutong Tugsok TV. Vive. Okay. Kanya ko ino ang lawg nga inyong gamiton kining mga lawg nga may gamita kay din nindutag tubo sa inyong mga buhi nga mga baboy. Magpaktin ka og maanay aw buta ka ni ay.